unsa bang radyo nga informative sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak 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 Tambayan Radio FM. Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. Hey, this is Rihanna. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Your one stop for non-stop hit music. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw kalimutan sa pamamagitan sa atong radio stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kabayan, mga amigo, kabisdak, mga friends, kapuso, kapamilya, sa tanang mga bisdak na dako, hindi mo kalibutan. Naman mo sa layong lugar, sa Pilipinas, well, kabisdak, hindi tayo makita sa atong kaugalingong istasyon sa radyo sa online, ang Bisdak Tambayan Radio FM, kung saan kami maghatag sa inyong mga kalingawan, kalipay, ban sa inyong akapoy, sa inyong mga moryo nga kinabuhi, kung sa mapakulay nyo sa inyong mga trabaho. Rest lang sa gamitay. Pamati lang mo sa atong kaugalingong radyo, ang Tambayan or ang Bisdak Tambayan Radio FM, na inyong mapamadungog o mapamatian din lang sa online o internet. Kung meron kayong internet, siyempre inyong mapamati ang mati ng atong istasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Pahimangyo lang sa tanan na kining among programa dinhi, wa na mo ang tuna ang tanang mga programa. Kining uban diri nakuha na mo sa mga different sources, aramitan sa internet, sa YouTube, sa mga magazine, sa mga libro, o sa mga hakat o sa mga kachismisan o mga istorya sa ibalaing tao. Ang sa amo lang na patagaan na mo programa ang taong sumamati sa among radyo, maong among gihimo ug nag-create na mo ang among kaugalingong radyo din sa internet nga ang Bisdak Tambayan Radio FM. Pahimangno lang nga ang mga programa nga among
play o on air sa among radyo ay dili namo ang kuno no dili namo tanan amo. As I said before, na amo na kuha sa iba-ibang sa lain-lain mga sources. Well guys, basta di ala kami ni sa inyo, maghatag nyo mga gagmay nga kalipay, inyong mga mahatag lang mga portion o mga contribution namo nga mawatan ninyo din para makadug sa mga Bisaya mga Bisaya mga kanta, mga programa o kanang mga kalingawang jokes o uban pa. O daghang salamat sa pamati ninyo sa among radyo, sa among Bisdak Tambayan Radyo FM. Kiri ang inyong DJ nga nag-ingon. Daghang salamat sa inyong tanan.
katuan ko na kanimo ang tanan. Nahigugma ako ug nga kanimo dyan. Inay sa kupon mo kining gibati ko, nipahiyong pala og nipahilayo. Kung daw sa kasing-kasing mo may dapit man ako, pakitaad kahayag ang mga pangandoy ko. Limsik paglao, limsik kaluon, nga makapahid sa mga luha ko. Kuno galing sa tugma ko, may katahap-tahap. Pag-asa panunduman mo, huwag anang tanan. Ayaw kalimot, ayaw pinangga. Ikaduha ko ikaw nga batala. Limsik baglao, limsik kaluoy, nga makapahid sa mga luha ko. Kuno galing sa tugma ko, may katahap-tahap. Pag-asa panunduman mo, huwag anang tanan. Ayaw kalimot, ayaw pinangga. Ikaduha ko ikaw nga batala. Ang pinging mga bulat sa atong tanaman, kaysa iyang alimyon kita magmalipayon. Ang pinging mga bulat nga dili mataltag, sa iyang pagkalarag niya daghan ang maghilak. Ang pinging mga bulat sa atong tanaman, kaysa iyang alimyon kita magmalipayon. Ang pinging mga bulat nga dili mataltag, sa iyang pagkalarag niya daghan ang maghilak. Ampingan tagayud mahalon daw sa bulawan, sapnayon ug duyanon
sa atong mga buktun sa tagnang niya, mapuka ng kahuyang, mahanaw ang himaya, mubalos ang luha, ampingan tagayud mahalong daw sa bulawan, sapnayon ug duyanon sa atong mga buktun sa tagnang niya, maputa ng kahuyang, mahanaw ang himaya, mubalos ang luha. Ampingan tagayud mahalong daw sa bulawan, sapnayon ug duyanon sa atong mga buktun sa tagnang niya, mapuka ng kahuyang, mahanaw ang himaya, mubalos ang luha. Mayong adlaw kanyang taran mga kabista, mga Bisayang dako. Kamoy naminaw sa Bisdak Tambayan Radio FM nga mapapati sa online o sa internet connection. Asa kami muhatag kaninyong kalingawan sa inyong tanan sa mga programang among gipreparar ng mga musika, drama, istorya, discussion, mga katawaang mga istorya o pang mga programa nga makahatag sa ninyong kalipay o kalingawan sa adlaw-adlaw ninyong pagpamati diri sa atong Bisdak Tambayan Radio FM. Ang radyo tanang Bisayang dako sa tibuok kalibutan. Dili lang ninyo madungog sa atong online o sa internet connection ng radio ang Bisdak Tambayan Radio. Amo rin pabalo sa uban na kini among radyo o ang Bisdak Tambayan Radio FM ay para sa tanang mga bisdak na dako. Ug kami wala mag-on sa mga programa na among hatod diri sa atong radyo. Ang ubang mga programa wa na mo sa ubang mga sources like internet, libro, sa newspaper, sa book, ug sa mga taong naghatag namin inspirasyon. Nga at the same time sa among di-relate sa radyo para sa nga malingaw mo sa pamati. Maong pahimangno ang ubang programa sa radyo na among gihatag o gipaduhog sa inyo ay dili among tanan o dili kami tag-iya sa ubang programa. Unta, makahatag lang kami kalipay o ang mga istorya, mga programa among ma-i-offer sa inyo sa kalingawan o kalipay sa mga taong gusto mamati sa among radyo. Daghang salamat. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radio FM, asa ninyo madugog ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of internet radio, the one and only, simply the best.
Bisita Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. Bistak Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Pre, imo ning kiro? O pre, bago na ko nang napalit ng iro ah. Mamaak na! Unsa man di ay, nabda iro manumbag. sa kabus ug adunahan gihatag ang kagawasan apan ang akong kasing-kasing sa kasakit naghambin kay gihikawan sa himaya ining alaon nga naghila kapait sa akong gugma tinagmalan sa palad haina uhay nang kalipay ining dughan sa ibaw ning yuta ang tanan magmasaya apan lahi ang akong gugma sapnay ning walog sa luha kapait sa akong gugma tinagmalan sa palad haina uhay nang kalipay ining dughan dinhi sa ibaw ning yuta ang tanan magmasaya apan lahi ang akong gugma nagsapnay walog sa luha.
Napatya lang hitot, malipay pa mamatay kaysa magsubong Si Kitoy, gustong musulod sa nightclub. Apan bawal ang mag-short. Nagkanayon ang guard. Sorry sir, bawal ra ba ang mag-short? Sulod ngayon dancer nga naghubo. Ako pa kaha nga nag-short. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bisdak Tambayan Radio FM. Hinumdum ka pa ba sa imong ipanumpa? Ngako imong ulungan hangtod sa lunganan sa akong paghanduraw. Isa imong paraw, ilang taon ko ikaw hangtod sa imong pagkahanaw. Sa adlaw gabi nagpaabot ako gud sa kamingaw, kining kasing-kasing ko. Nahinumdum ka pa ba sa imong mga saad? Kung may paghandom ka, balikin daw akong pinangga. Sa adlaw gabi nagpaabot ako tugod sa kamingaw, kining kasing-kasing ko. Nahinumdum ka pa ba sa imong mga saad? Kung may paghandom ka, balikin daw akong pinangga. Kung may paghandom ka, balikin daw akong pinangga. Sa paglangtung sa dagat, nakita kadtong baybayon, diin atong gisubli-subli ang kaagi sa atong kagahapon. Mga lusay ug gapnud sa lilot di anod-anod, sama sa gapnud ang imong saad, iganoy sa lawod gipatpat ang gugma mong salingkapaw. Nahanaw sama sa bangaw ang imong mga panumpa, daw gabon nang nawala pagtaub ay
napanas, niuban lang sa hinaganas, sa mapintas nga balud sa kalimot, gibanlas ang gugma mo. Mga lusay ugapnud sa linog gianid-anod, sama sa gapnud ang imong saad, giganoy sa lawod gipatpad, ang gugma mong salingkapaw, nahanaw sama sa bangaw, ang imong mga panumpa, daw gabon nang nawala, pagtaog ay napanas, niuban lang sa hinaganas, sa mapintas nga balud sa kalimot, gibanlas ang gugma mo. Walay kagawasan kining pagbati, nangandoy ako nga maangkon ka, apan may binuhat kanindot sa tanan kung mga danggo na ikaw ako managiusa. Dihang nasayran ko may tagiya ka na, nagbako ako kay binilanggo sa paghigog na. Dihang nasayran ko may tagiya ka na, nagbako ako kay binilanggo sa paghigugma, nagbako ako kay binilanggo sa paghigugma. Dok, magpa-check up unta ko nimo, Dok. Nga naman. Di ko katulog magabi, Dok. Aha, sayo na. Tulog kang maadlaw.
You're still listening sa atong Vista Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kini ang inyong DJ Boris. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Vista Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Vista Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedin sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapalinaw. At oras na itong matugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para pag kinakausap mo at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakibungan. Yung madali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You're still listening with Wisdom Tumpty M Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Hinigugma kini pataling hugi
ang saluma nga akong ipabati. Panganti maoy naghari sa mga titik ning akong awi. Di man ilang pinangga, gigugma ko ikaw. Saksi ang langit sa timus kong pagbati. Luyo sa kakulian sa atong mga gugma, pangitaon ko ang dala alang ka natong duha. Tuhuin nga ikaw akong ulungan, bisan ang kalibutan nagdumini. Way sapayan na ko sakito malipay ka. Tuhuin nga ikaw akong ulungan, bisan ang kalibutan nagdumini. Sapayan nga ko sakito lamang malipay ka. Lamang malipay ka. Labas sa panunduman ang
gahapon. Duyog ang kagabion sa kahilong nining kalibutan. Sa kangit-ngit na lang isugid ko ang tanan nga mga pag-antos ko. Bisan pa o sakit, di ko isapayan. Way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan ang puso ko. Ipanaan ko, pabuton ko ikaw. Bisan pa og mahugno na hinga kong kalibutan. Kanunay da nga maghulat, kanunay pa nga magtukaw. Matagi gayon, sumatagat lang. Bisan pa, way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan ang puso ko. Gipanan ko, pabuton ko ikaw. Way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan ang puso ko. Gipanan ko, pabuton ko ikaw. Gipanan ko, pabuton ko pagkapaiti ay nga batiun sa dughan. Diin ang gugmata, way kagawasan. Apan ang kunon ko ang katungod sa paghigugma. Higugmaon ko ikaw, bisan sa damgulang. Pagkatang isunta nga bation, kung wala pa'y utlanan ang gugma. Ang imong pahiyong magpabiling ning dughan. Handumon ko ikaw, bisan sa damgulang.
sa damulan. Pagkatang isunta nga batiyon, kung wala ay udlanan ang gugma. Ang imong pahiyon magpabiling ning dughan. Andumon ko ikaw bisan sa dambulan. Handumon ko gayon bisan sa Darling, gusto kong mangga, sugo sa bata. Niya, darling, oh, ang mangga. Hindi ko alang hinog. Hindi siya na to. Niya, oh, hilaw gining mangga ha. Salamat, ako ng pahingon. What radio FM you're listening? Of course, Bistik Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistik Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistik Tambayan Radio FM. Pagkadaghan sa lahig mata nga mangandoy pang matulog, kay mas tamis pang magkamgo sa mga dili tinuod. Ang saksi sa kamaturan, mupiyong lang kasagaran, ug magantus lang nga pasipan-an ang gugma ug ang kaangayan. Butak kita sa pagpakapana, butak kita sa luha, ug way pulos ang kaya sa atong mga mata. Kung sa kasing-kasing magpabilintang butak. Kung ikaw ang makasaksi sa mga pag-antos sa uban, nganong dili ka musulti, kung unsay imong nakita, ang saksi sa kamaturan, mupiyong lang kasagaran, magantus lang nga pasipan-an ang gugma ug ang kaangayan. Butak kita sa pagpakapana, butak kita sa luha, ug way pulos ang hayag sa atong mga mata.
Usahay nagadanggo ako nga ikaw ug ako nagkahigug maay nganong damguhon ko ikaw damguhon sa kanunay sa akong kamingaw usahay nagamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong kitiaw-tiawan ang kugma ko kanimo da nganong damguhon ko ikaw damguhon sa kanunay sa akong kamingaw usahay nagamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong kitiaw-tiawan ang kugma ko kanimo da titawan ang gugma ko kanimo da Dahon nga laya napulak napadpad sama sa damgong nga sa pagmata nahanaw nahisama sa tanang paglampaw nawadan na ako maukini ang gugma ko kanimo way palad inay nga magmaya karong taon ay nang hupaw kanugulan sa nanglabay panahon nalarag ang tanan gayon daw
kini ang hugma ko kanimo way pala inay nga magmaya karon intawon ay nang hupaw kanugon lang sa nang nang larat ang tanan gayon daw laya Dong, bugawang manok ang binurad nga mais gikaon. Utay! Su! Tay, di mo mapatutay! Halo ka! Karon lang ka manuka ka. Alanok, naiwakwak. You're still listening with Best of Tom TM Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Guba ang dughan ko kay kitalitan mo kalit na hanaw ang imong saad ngano pinanggat ko ang imong karon ania nagmasulubon ug nag-inusara nagpangutan intaw nako sa luha nag-angkos ingong di ay ang gugma mo hain ka man karon uban ang gugma mo gugmang matuod dili mabalhin alang dakanin mo nagbangutan intaw nako sa luha nag-angkos ingon di ay ang gugma mo pagkamaluibo hain ka man karon uban ang gugma mo gugmang matuod dili mabalhin alang dakanin mo gugmang matuod dili mabalhin alang dakanin mo.
Handong ko ikaw, bisan wala ka na, bisan kita may mo, ikaw gibangga ko, ikaw gibangga ko. Unsa bang radyo nga ing pamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Ako si Josie. Kining kaagi ko nga ipabati ka ninyo, akong kaagi ka datong batanon pa ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love Story. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her around. Who could be lonely? I reach for her hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there. Stars all burn away, and she'll be there. Ano pa daw siyang kaagi karon, mao kining usa ka babay nga taga Sawang Calero, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Josie. Kamingaw na gid ako sa akong anak. Asasad ko ma, mingaw na kay ko ninyo. Ate Josie, gikan ko kag Manila. Wala kay sinugatan na mo. Naaoy, mahitabo ka nga wa. Dali mo, kay nakoy daghang da para ninyo. Unsa ma? Di na ka gusto nga mobalik pa kog Manila? Oo, anak. Dinay ka na lang sa ato, ha? Ayaw na pagbalik dito. Kailayo magud kaayo to, anak. Uy, anhin na lang dinhi sa ato pangita og trabaho. Maayo manggod og niya ka dinhi sa duol. Kay kun mingaon ko nimo, anak, naadayon ka nga akong makita. Sige ma, kung mo imong gusto, di na ko mabalik sa Manila. Anin lang ko mangita trabaho dinhi sa ato. Ay, yun na para gud anak. Gusto di ay. Hapit na hinoon ko malimot da. Niingon da ito si tiyo ni mo Karding, nga musugot ba kuno ka nga ikaw nalay iyang pabantayon sa iyang tindahan.
Kay wa naman siya tindira, di pa uli naman. Oh, sige ma. Ing na city o kardi nga mo, sagot ko nga himuon niyang tindera. Ikan lay bahala din sa tindahan, ha, Josie? Ako ring isalig ni mong tanan. Kaya inhibaw naman ka sa mga presyo ini. Ay, kabala ka, tiyo. Ako rin may baw din, he. Kaya ra kay nako ni. Sige, salamat. Mulakaw na ko. Sige, tiyo. Pang-arrange lang una nako ning mga tinda. May kiwa pa'y namalit. Ayo, papalita mi. Oh, kadiyot lang. Ansay ato, Miko? Ansay inyong paliton? Mupalit nung tamig tindira. Uy, di na ba pwede? Kaya wa na may mamaligya. Nindot sa kana, kay musukol kag komedya. Bitaw, hatagi mig mainom. Kung naay beer, beer na lang. Igunsam day ka ni Karding. Pagumangkon ko niya. Amo ko ba? May mo nga makigilailan ni mo? Sure. Josie, tawag lang ko og Josie. Ako sab si Polonyo. Ug kini akong kuyog, akong igagaw si Danny. Hi, Josie. Hello, Dan. Ay, kadiyot, oy. Ang inyo din gi-order. Hapit na noong kumalimot da. Ha? Imong paliton ang tanan namong baligya nga bino? Oh, Josie. Ay nagibalig-iglain, ha? Ako rin mo palit, anak. Kay muaray ako mabarkada. Ako na ipainom nila. Oh, sige. Ako lang ni andamon daan. Polonyo, maikog naman ko ni mo, uy. Hapit naman kada simana mo ani kas among tindahan. Ni imong pakyaw ang among baligya nga bino. Okay ra na, oy. Wa man problema. Miga gutagod. Ano magyapon? Mugasto magyapon ko sa ako mga amigo. Mag-inom magyapon mis gawas. May paog anin lami mag-inom kay kaila pa ta. Akuan ba, di ba birthday man nimo ugma? Oo. Ikaw ha, wag gid ka malimot da. Dili biya ko limtanon. Unya, unsa may imong lutoon, ha? Wa gid taon, kay wa may budget. O kuan ra mo simbar ako. Uy, birthday cake? Para ako ni? Unang, para ko yun mo. Di man kandong. Ampot, tinagi ka nang. Sugur man ko anak. Kina nga, ato ko. Oh, sige, salamat. Diin makanigikan. Uy, libre ka may papel. Happy birthday, Josie. From Polonyo. Cake ni Polonyo, kining cake? Nakauyong ka ba sa akong gipadang birthday cake, Josie? Polonyo, nganong imo akong gipadadaan og cake, uy. Maikog mo sa tanan mo. Okay na, uy. Nya, Usman, gusto ka nga magpapalitag ice cream? Uy, ayaw na, uy. Gusto na ni. Dako biya kay ning cake nga imong gihatag. Gasto na kaayo. Salamat ini, ha? Wala problema, uy. Ang importante nga, malipay ka. Polonyo, nganong ingon ini man ang imong ipakita ang pagtagad nako? Nganong maayo kay kanako? Ang tinuod, Josie. Gaan kay kung buot nimo. I love you. Oh, Polonyo. Muna'y tinuod, Diyos. Mahal ta kay ka. Sukad pa sa ulan akong pakita nimo. May paglaom ba ko, Josie? Ang tinuod, Paul, higala ra gid ang akong pagtagad nimo. Kutob lagi diha. Okay lang. Asap ko magdali. Nilaong paghihapon ko nga usa ka adlaw ana. Maluoy ka nako. Ug dawaton mo ang akong gugma. Polonyo. Mao ba? Nanguyab din mo ako igagaw nga si Polonyo? O, Dan. Unya, imo na ba siyang gisugot?
Wa, Dan. Wa. Maayo hinuon. Nalipay ka? Ngawan ako sugta si Polonyo? Oh, Josie, nalipay kay ko. Ha? Nga naman. Kaya ang tinuod, nahigugmasab ko ni mo, Josie. Oh. O karon ako nakikigsulti ni mo ini sa matuod akong gibati. Kay, pero may manis Polonyo ni mo. Nya, timing kay nga karon wa siya. Nakikayo na gintaon ko. Dani. May pagdaon ba ko, Josie? Hatagi lang una ko gigayon, Dan. Maglisod po ko pagtubag si mong pangutana. Naunsa naman ay noon ni Uy. Nanguyap si Polonyo na ako niya. Nanguyap sab si Dani na ako nga ira sa igagaw. Pero gipati na ko nga nahigugma ko ni Dani. Tinuod ka, Josie. Imo na kong kisugot. O, lagi. Uyab na ta. Salamat kay Diyos. Ngayon mo na kong kisugot. Pero, may ihangyo ko ni mo, ha? Unsa man na? Dili ko gusto nga may mahibaw nga uyab ta. Kitingalig mahibaw si Polonyo nga imong igagaw. O sige. Ato na itago ding atong relasyon. Ha? Mananaw taog sini? Oh, kana kun okay rin mo. Unya, kana sa man ta mananaw? Karon Sabado. Ato ta sa sinihan sa Omega. 2:00 hapon na magkita dito. O sige, manahid lang ko ni Mama. Siya lang kong pabantayon sa tindahan. Josie. Dan, giyakan mo ko ni mo. Nganong di eh. Uyab buta. Dan, iyabi ko pala ka. Naikot madapi ako ni mo. Basiki mo lang kong binuangan. Dili na may tabo, Josie. Kay mahal kita ka. Standing there on a wall, I look at you and I Asa man, nalipay ka pa sa itong pagpatanaw sini? Lingaw ka ba? Uy, lingaw kay ko. Pero wa kay ko makasabot sa salida kay langas kay kasuot sinihan. Walang ay. Jose! Uy! Maayo kay niya na mo, day! Manaw sa magka! Nganong nagdagan magka nga misugat na mo? Si Polonyo, tuwa sa tindahan ng hagis! Di panglabay ang mga tinda o ang jukebox, kibuak! Kay unsaon na hibaw man siya nga nananawag sini si Dani. Polonyo! Go! Igo na na! Salbahin mo! Go! Inyo na ko gibuang! Nanguyam ko ni mo, Josie! Huwag yung ka na akong musugot! Unya kini si Dani ang nanguyam ni mo, imo na gisugot! Polonyo, pasayloan ang good ko! Unsaon nga wa mo kumahigugman nimo? Kutob lagi sa higala nga akong pagtagat nimo. Si Dani nga akong gihigugma og dili ikaw. Mo na yung ako gikalagutan ni mo! Kahit ako na kayo gasto ni mo! Unya huwag yung ka musugot ako! Go! Kinilos Dani ang imo gisugot! Polonyo, pasaylo ako! Mubawas ko ninyo! Mubawas ko! Puslan man nga dili ka na kumangkon! Dili ka sa mangkon ni Dani, Josie! Duha na kabuhan nga na magpakita si Polonyo din sa tindahan. Mainta kung nakadawat na
si Polonio siyang kapakyasan. Ikaw ba si Josie? Oo. Nga na di ay. Ako si Beth, ang uyab ni Danny. Ha? Uyab ka ni Danny? Oo. Gusto ko nga imo siyang buwagan. Kay may nahitabo na namo. O pila na kay gayon nga iya kong gida sa hotel. Unsa? Unsa? Di na tinuod. Mulimod ka pa? Ang imo ng uyab ang mianhi dinhi. Og may nahitabo na kuno ninyo sa makadaghan nga higayon. Josie, ayaw pagtuwa na. May mga tao lang nga gusto mo guba sa tong relasyon. Bisag unsa pa mo isulti nako. Wala ko makinahanglan, anak Dani. Makigbuwag ko nimo. Mubalik na lang ko sa Manila. Ug maginaot na lang ko nga magbalipayon ka sa babae nga imong gipuli na ako. Josie! Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is all. Milarga ko sa Manila og dito na ko maminyo. Tuig 1995 na biyuda ko. Karon may wow na ko kaapo. Kanimo Dani kunahain ka man karon, pasaylo ako sa kong pagbuwag nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong tampo. Bay Kukoy, kuyog tarong gabi, Bay Kukoy, misita ko ni Chika Babes. Akong istorya tanan, paubos, pero ipataas ko, Bay Kukoy. Sige, Bay Kitoy. Okay na, may problema. May problema. Nangata. Babes, musugot lang ka na ko, Babes. Na ako'y 1 hektarya yuta sa bukid, Babes. Ay, ito, ana, Babes. 5 hektarya ang yuta na, Babes. Gamay na kong deposito sa bangko, Babes. 1,000,000. Ay, ito, ana, Babes. 1,000,000 na, Babes. Ato ta mo puyo sa ako ang payag sa bukid, Babes. Ay, ito na, Babes. Bunggalo na, bunggalo. Sorry, Babes. Giubo ko. Oh, ay, Babes. Ay, ito na, Babes. GTV na. Di pa misa
Dong, kadiyot lang. Ngano, padre? Kining, ako ang inyong bagong pari din, hey. Hain ang dalan paingon sa inyong simbahan. Tua dito, dre. Muliko ka sa tuo, disilya ka sa wala, mauna na ang among simbahan. Salamat dong ha. At tuwa ang mga tao nga padtuon silang tanan sa simbahan. Nga naman, dre. Kay tultulan ako sila sa dalan paingon sa langit. Wala man gani ka katultol sa dalan paingon sa simbahan, padre. Sa dalan naman noon paingon sa langit. Litsi kang anak ka? Nagpakaulaw lang ka sa tong kaliwat. Bayot kang dako. Ay da, paghilom na tayo, oy. Maram sa di ka bayot. Kamuy namati paghihapon sa atong radyo ang Bisdak Tambayan Radyo FM o ba ninyo si DJ Boris. Dok, naalagi ko ni mo, Dok, kay magpa-check up ko, Dok. Kay malibang ko, doon na may sagol plima. Natural ra na dong. Di na kuyaw. Ang kuyaw diha, kung manikma ka, doon na'y tae. Nialagi ko lo kay magpatambal ko ani akong sakit sa sipon. Daghan na kay kong giinom nga tambal anilo pero wa gini maayo. Maayo, tik. Kay naa ka. Doon ako'y bagong tambal na diskubrian. Unsa man ang tambal lo? Nahalala, alitik, alik. Isikma lang, sikma, sikma. What radio FM you're listening? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Mayong adlaw kanyang taran mga kabista, mga Bisayang dako. Kamoy naminaw sa Bisdak Tambayan Radio FM nga mapamati sa online o sa internet connection. Asa kami muhatag kaninyong kalingawan sa inyong tanan sa mga programang among gipreparar ng mga musika, drama, istorya, discussion, mga katawa-arang mga istorya o kuwan pag mga programa nga makahatag sa ninyong kalipay o kalingawan sa adlaw-adlaw ninyong pagpamati diri sa atong Bisdak Tambayan Radio FM. Ang radyo tanang Bisayang dako sa tibuok kalibutan. Dili lang ninyo madungog sa atong online o sa internet connection radio ang Bisdak Tambayan Radio. Amo rin pabalo sa uban na kini among radyo o ang Bisdak Tambayan Radio FM ay para sa tanang mga bisdak na dako. Ug kami wala mag-on sa mga programa na among hatod diri sa atong radyo. Ang ubang mga programa wa na mo sa ubang mga sources like internet, libro, sa newspaper, sa book, ug sa mga taong naghatag namin inspirasyon. Nga at the same time sa among di-relate sa radyo para sa nga malingamos pamati. Maong pahimangno ang ubang programa sa radyo na among gihatag o gipadungog sa inyo ay dili among tanan o dili kami tag-iya sa ubang programa. Unta, makahatag lang kami kalipay o ang mga istorya, mga programa among ma-i-offer sa inyo sa kalingawan o kalipay sa mga taong gusto mamati sa aming radyo. Daghang salamat. Litsi kang anak ka? Nagpakaulaw lang ka sa tong kaliwat. Bayot kang dako. Ay da, paghilom na tayo, oy. Maram sa di ka bayot. Sa gamay pa akong bata, pilyo akong makigdula-dula. Gahian ako og ulo, numero 1 sa kamal dito. Kon ila akong badlongon, muhilak lang ako dayon.
Ang nanay ko in town, naniwang sa konsimisyon. Hangtod may higayon, kung ila ako nga badlongon. Kung mohilat ako, kalit lang sab nga mohilom. Kay ila akong hadlo kung ako kuno itakaon. Sa abat nga ngilad ug naong kay abat nga bungoton. Usa ka adlaw ni ana, nakahimo akong sala. Nakayabo akong usa ka galong tuba. Gigukod ako ni tatay, misaka akos balay. Mitago akos ilaw, sa saya ni nanay. Apan ako nahikurat, nakasinggit akong kahat. Tungod sa akong nakita, na abi ko kadtog abat. Sige akong lugnot-lugnot, ang saya sab nagburot-burot. Hangtod nga nagisi ang akong ulo nilusot. Tungod lagi sa akong sala, giligid akong kasaba. Nakayabo akong usa ka galong tuba. Gibukod ako ni tatay, misaka akos balay. Mitago akos ilaw, sa saya ni nanay. Apan ako nahikurat, nakasinggit akong ahat. Gumikan sa akong nakita, ngabi ko kadtog abat. Sa akong paglugnot-lugnot, ang saya ni nanay nakanlat. Kay sayang nagabok, nagisi og nagusbat. Gumikan sa akong nakita, ngabi ko og abat. Ako in love sa teenager ko nga uyab. Matanon kay 16 pa ang edad. Pwedeng ninduta kay bagets magyud kaayo. Very exciting, enjoy kayod ako. Apan wa madugay pirmi na kong maglagot. Nining bagets ko nga uyab kay way buot. Kung mo hipit ko sug kaayo nga mo yup-yup. Mo drugs pagyud, pirmi na lang durot. Adis-adis ang hitsura, kung sabog mo pula sa pangmata. Adis-adis, wakay nada, way mahimo mag-istambay sa barkada. Ay pastilan, hapit pag yun in town ko madisgrasya. Kay ang uyag ko may patsisyon sa barkada. Dihang kalit gisikop sa mga pulis. Daghang nadakpan nga mga adis-adis. Adis-adis, tripping-tripping, kundurog sila to ako no sa heaven. Adis-adis, adis-adis, mulupad ko no mo ambak pa sa building. Aray, patay kang bata ka. Sa heaven, adis-adis, adis-adis, mulupad ko no mo ambak pa sa building. Aray, patay kang bata ka. Bagits ko nga uyab, tibiyaan ko na lamang. Nangita lang ako og lain, bisag kulang. Namilikot mga babae nga forgets. Basta may sex appeal, bahala nagwanggits. Basta may sex appeal, bahala nagwanggits.
siya buutan usahay may pagkabilyako tanang sakit iyang tambalan bisan pa ug maintanto ang uban kanila mga ayo ang uban usab mamenteryo dunay babaeng masakiton itambatan niyag orasyon ang albularyo mapahiyumon mihapuhap sa sakit sa poson ang babay sabdi ay alisto nanagang dayong panapo kay kon muhikap ang butang nga albularyo basig mahikapan ang dili mao la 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 usa siya ka albularyong buta la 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 mutambal nga magtiyong ang mata ihay bayot galisod paglihok nagrit ilamos kubag sa ilok sa albularyo iyang gipakumot aron punom mo buto mukipot dako ang iyang pasalamat kay mihiyos wa na magngot-ngot apan paglingkod siya nahiulpot laing hubag mitubo sa iyang lubot la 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 usa siya ka albularyong buta la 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 mutambal nga magtiyong ang mata may lalaki grabe ang diferensya nakatulon kunog at sara nagsigan na lang ang mata panagsanal lang mo ginhawa itambagan silas albularyo ipauli dayon sa ilaha inekabot kuno dayon pahigdaa muski tiroki og tabla la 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 usa siya ka albularyong buta la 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 mutambal nga magtiyong ang mata la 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 usa siya ka albularyong buta la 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 mutambal nga magtiyong ang mata magpaarya-arya sa gugma segundo manguyap mudayon upang isnap labing nakangnaon in taon milan kunya kay pilian lagi ang uban inig edad na 28-29 mabalak ka di mahalin basig mabiyaan sa tren iniglapas sa 30 kunang ilang edadwa na mahisakop sa kalendaryo ta kung himalisod na pagpili sa gusto niya busabi sa kinsa halatong dira ay unya ang edad ta sobra nas 40 unya singgulang taong ihapunta kinsa bagot kunya'y mahimuot kung maputos ka nas kunot kanunay aron mo amis-amis sutay kay kung di ka radamanin ninyo kulang ka sa kalipay sa gugma ka magmahay kulang ka sa kalipay sa gugma ka magmahay. Hello, mga amigo, amiga, mga abista-abista ko. Mayong buntag, may adlaw kanyang tanan din na. Punta na amo sa mayong kahimtang, walay problema.
mga easy-easy lang, medyo relax ang konti. Well, mga kabistak, mga bisayan dako, ngata sa atong radio station ang Bistak Tambayan Radio FM nga inyo lang madungog o mabati dinhi sa atong online or internet. Kung ma-internet mo guys, mga akong mga amigo-amiga, pamati mo sa atong radyo ang Bistak Tambayan Radio FM. Hatod para sa inyo espesyal. Kaya guys, hinahinay lang, pamatok panagsa, medyo relax ng konti, gamay-gamay lang, sa sinagod, sa Tagalog, wala na. Isun mag yun na ato sa mulaing lugar, kaya siya ato mga sortean, sagod-sagod na, pero Bisaya pagyapon kita. Pero guys, kina inyong DJ, wala yung laing yun, kundi si DJ Boris, katod sa inyong mga programang lain-lain, mga musika, drama, mga jokes, o kung gagapang uban. So guys, ayaw kalimot, always tune in sa atong Bistak Tambayan Radio FM. Dong, bugawang manok ang binulad nga mais gikaon. Utay. Tay, di mo mapatutay. Halo ka. Karon lang ka manuka ka. Alanok, naiwak-wak. Ang girlfriend ko gusto nga magmadre, nang luod kay wala ko pa kasli. Kados aman kuno siya pamay, bayot ba kuno kong pagkalalaki. Ako lang siyang gialam-alaman, pag Madridi ka tiaw-tiawan. Kung mo sulod siya way kagawasan, gugmaano ko lang. So give me one more chance. Naglibog ko, you have to understand. Kay ang tinuod wa pa ko'y sabi, busa ako nagpagahi-gahi. Ya akong nagihadlok-hadlok, magmadri siya kung di ko mulihok. Ang girlfriend ko labi nagmaglagot, mugwa pa og samot. So give me one more chance. Naglibog ko, you have to understand. Kay ang tinuod wa pa ko'y sabi, busa ako nagpagahi-gahi. Kung magmadrig yun ang akong darling, unya ako di nasab mahalin. Orambuson na mong kinabuhi, ako sab magpari. Orambuson na mong kinabuhi, ako sab magpari. Ingoni mo, ikaw ako ay paglubad. Gugma mo, gugman ako, ipagpugtos ta, pila lang kaadlaw, galit nilubad imong tanaw. Ang magpabilin ka na ko, kalit lang, gikalingtan mo.
face. Can't live without your kiss. Huwag kang magugulat kung ako'y mag-i-English, cause I'm doing everything upang ika'y ma-impress. You're my first love and my true love. Sa puso kong ito, what do you wanna me to do to prove my love to you? I'm not a kind of stuff toy na bastang itabi. Pagkatapos laruin, hiiwanan sa tabi. Broken hearted man ako, gagawin ko ang lahat. Ayoko lamang malayo sa'yo, aking minamahal. If you find another love, ako'y magpapakamartir. That's how I'm seryoso and that's how I'm sincere. Inday nga no mani, dughan ko na balik, dughan ko na balik, inday nga no mani, dughan ko na balik, hurot akong mani, mamaligya ay kong mani, baka kong kaday na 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 na, but-buton kaday na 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 na, pulos lang kasaday na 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 na, lami kay kasumbago na na na, baka kong kaday na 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 na, but-buton kaday na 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 na, pulos lang kasaday na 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 na, lami kay kasumbago na na na. Corn beef, corn beef. Mga batang gagko, mga batang gagmay, kung sugoon mo's inyong tatay, nanay, tabangi sila, sa mga buhat sa panimalay. Sa di pa matulog mag-ampo ka, sa adlong Domingo sa musimba, mo amin dayon sa tatay ug nanay, mo amin sa lolo ug lola. Kun mo eskwela, sunda ang itudlo sa maestra. Ikaw magtuon sa mga leksyon, aron mo dako kang may kaugmaon. Mag-study ka, ang imong mga assignment buhata. Likay ninyo ang pagbarkada, importante ang pag-eskwela. Pinanggagayod sa ginikanan ang mga batang agutan, matinahuron Diyos nung kugihan ang batang buutan. Ayaw ninyong sunda, ang batang maldito o maldita. Mga kahit ulo, batang batakon, batang kapulan, walay batasan. Maninguha ka, ang maayong buhat maoy sunda. Ayaw mong apil sa mga bisyo, sa sugal inom og sigarilyo. Mag-study ka, ang imong mga assignment buhata. Likay ninyo ang pagbarkada, importante ang pag-eskwela. Pinanggagayod sa ginikanan ang mga batang abuutan, matinahuron Diyos nung kugihan
ang muapas kay talag sa unang iyang kalami. Inday, ayaw ako pa katawa, hindi espesyal ang imong bibingka, mas lamig kiring ako ana amay imong bibingka, adi asay akong budbud, ang lamig ko nung halatang dia, tanaw ta kinsay haud, sa lamig nilidag yun magmahay, ning budbud bisag walay kamay, dili lagang hustog yun ang kadahi, bisag iligwan dili yun mabalik. Inday, ayaw ako pa katawa, kung espesyal ang imong bibingka, mas lamig kiring ako tilawan ko ang imong bibingka, kung gusto pagkinis ng timpla, dunay uban bagulag hitsura, kung simhutong panos na, apan kiring budbud kong tinda, piring bago init pa, dili ugang ang putos tanawa, daghang naibog everything sinawa. Magtupat ita't paninda, ako budbud imo bibingka, dili kita magpinuhalay, dili sa kita mag-away, ayaw lang inday kahadlok, kung atong tinda dili mahurot, ato unya kini nga kurambuson kitang duha unya ang magkaon-kaon. Inday, ayaw ako pa katawa, kung espesyal ang imong bibingka, mas lamig kiring ako. Inday, ayaw ako pa katawa, kung espesyal ang imong bibingka, mas lamig kiring ako. Bisdak Tambayan Radio FM. Island of the airwaves, here is my request. You don't have to play, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Autobots transform. Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best para. Autobots transform. Bay Kukoy. Kuyog tarong gabi, Bay Kukoy, misita ko ni Chika Babes. Akong istorya tanan, paubos, pero ipataas ko, Bay Kukoy. Sige, Bay Kitoy. Okay na, may problema. May problema. Nangata. Babes, musugot lang ka na ako, Babes. Na ako'y 1 hektarya yuta sa bukid, Babes. Ay, ito, ana, Babes. 5 hektarya ang yuta na, Babes. Gamay na kong deposito sa bangko, Babes. 1,000,000. Ay, ito, ana, Babes. 1 kamilyon na, Babes. Ado ta mo puyo sa ako ang payag sa bukid, Babes. Ay, ito na, Babes. Bunggalo na, bunggalo. Sorry, Babes. Giubo ko. Oh, ay, Babes. Ay, ito na, Babes. GTV na. Dok, magpa-check up punta ko ni mo, Dok. Nga naman. Di ko katulog magabi, Dok. Aha, sayo na. Tulog kang maadlaw. Disney
lapas kay talag sa unang iyang kalamig. Inday, ayaw ako pa katawa. Kung espesyal ang imong bibing ka, mas lamig kini ako. Ana amay imong bibing ka, adi asay akong butbut. Ang lamig ko nung halatang dia, tanaw ta sa kinsay haud. Sa lamig dili kagyod nagmahay, ning butbut bisag walay kamay. Dili latag kustog yun ang kadahi, bisag iligwan dili yun mabalik. Inday, ayaw ako pa katawa. Kung espesyal ang imong bibig ka, mas lamig kiring ako. Tilawan ko ang imong bibig ka, kung gusto pagkinis ng timpla. Dunay uban bagulag hitsura, kung simhutong panos na. Apat kiring budbud kong tinda, piring bago ug init pa. Dili ugat ang putos tan-awa, daghang naibog ni perting sinawa. Magtupat kita't paninda, ako butbut imo bibingka. Dili kita magtinuhalay, dili sab kita mag-away. Ayaw lang inday kahadlok, kung atong tinda dili mahurot. Ato unya kini nga kurambuson, kitang duha unya ang magkaon-kaon. Inday, ayaw ako pa katawa. Kung espesyal ang imong bibig ka, mas lamig kiring ako. Inday, ayaw ako pa katawa. Kung espesyal ang imong bibig ka, mas lamig kiring ako. Manghigala, pamina mo bayo. Nindot ganing tingog, ako na. Bakti gani, yoyoy na. Dapat di hoy, makikala, ayaw mo ka ni Max kay butbuto na. Ako'y tuhoy ninyo kay mistiso ko. Kana siya, bisaya man lang na. Ako si Yoyoy Villami. Ako usap si Max Urban. Ako usa ka bulanon. Ako usap Sugbuanon. Pagumangkon ko ni Dagohoy. Ako usap nila Pulapo. Si Dagohoy og Lapo-Lapo, maoy unang mga hero. Si Dagohoy ang Superman. Sila Pulapo usap Batman. Si Dagohoy kinaisugan, mga kansila ipang himulbulan. Sila Pulapo ang giitan. Uli niya si Magellan. Si Dagohoy og Lapo-Lapo, sila ang ikaintapan. Bayaning tabonon, bulanon, sugbuanon. Bisan mais ang kanonon, si Dagohoy og Lapo-Lapo, nakikira sa mga hapon. Hoy, pre, unsa mo nang nakikira sa mga hapon? Pataka ka man diha. Diha, imo nang litra, tapos sunod-sunod lang ko nimo. Sunod, wa pa ni hapon to panahon na. O panahon pa to sa imong uyuan si Limahong. Hoy, panahon pa to pisot pa ka. May paato Osborne, irak-inol na to. Ano na to, ang madali ha? O sige, ako malik ni. O sige. Okay. Dagohoy rak, lapu-lapu bukit. Dagohoy rak, lapu-lapu bukit. Dagohoy rak, lapu-lapu bukit. Dagohoy rak, lapu-lapu bukit. Si Dagohoy ang bulan nga Superman.
sila ay konti ko lang nagahit. Dakoira, lapo-lapo pogi. Dakoira, lapo-lapo pogi. Dakoira, lapo-lapo pogi. Dakoira, lapo-lapo pogi. Dako, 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 hoy, dako, dako, usay dako, dako, hoy, dako, usay dako, ha? Pataka-taka magagdako, dako. Imo man litra diha. Imong litra pataka lang kag dako. Imo na dami dako day. Dako kagitlo. Usa ako kahuhang tungolitaw, adlaw gabi ipirming kusturaw. Kining buhok kong pinapilit kaayo, pinamadahan kanunay ug tanso. Pinalansa ang akong pulo, pinatikik ang lapad kong kwelyo. Apan migo sa chicks ako, dili mang Diyos yung taon sa mao. Inig at bangko kang inday, ang dughan ko murak mo kagay-kagay. Imbis nga gugma ang akong ibungat, magkit-istorya man hinuon ko og gubat. Si nanay ko pagka-apurado, sige bagulbul nga wapas kay apo. Unsaon man di ka mao, hangtod karon wa pa man taon ko'y trato. Diha untang nagtigipa ila-ila, lamira pa untang pagkadalaga. Nakaapan kay ako na amang, nangurog man ako og daw natukan. Si nanay ko pagka-apurado, sigig bagulbul nga wapas kay apo. Unsaon man di ka mao, hangtod karon wa pa man taon ko'y trato. Unsaon man di ka mao, nagaedad na lag 45. Di na gyud ko mo usad, rausan na lang. May usa ka dalaga, bibiyaan sa trato niya, miingon dili na, dili na. Di na kuno mo usab, nanumpang di na manguyab, bisag mangungis pa kuno iyang edad. Apan usa pa kabulan, ako nga nadiskubrihan, daghana ang gikabuangan. Ang gugma kun imong matilawan, makasuway ka gani, magsigi na lang. Di na gyud kumuusap, nausa na lang. May usa ka byudo na, nisuk na kung gusto pa ba, miingon dili na, dili na. Kaysa kanhing asawa, in love lagi kuno siya, dili na, kuno bahala na. Apan sa himan pa kalit, dunay nagkumbira, ang byudo di ay nagminyo pa. Ayaw na ta sa dili, dili na, kapugngan pa'y baha, dili ang gugma. Di na gyud kumuusap, kausa na lang.
usa ka asawa, nakaanak siyag usa, miingon dili na, dili na. Mitagam kuno siya, kay haskan di aing sakita, ang mga anak, labig panganay pa. Nanumpa og misaad na, nga magkontrol gayud siya, aron wa na'y ikaduha. Apan wala, di ay lang dahuma, nakatulog upat ug may kaluha pa, di nagyud kumuusap, kausa na lang, di nagyud kumuusap, kausa na lang. Unya, musab ka pa? Di nagyud kumuusap, kausa na lang. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Usa ka sakristan, nakitaan sa pari nga nanguha sa buhalan. Yun na ba sakristan? Dire. Pangumpisal. Pila mangyoy imong nakuha kaganiha sa halad? Di man madungog diri, Father? Pagtarong ko diya sa Kristan, pila bagyoy imong nakuha sa halad kaganiha? Di lagi di madungog, Father, oh. Baylo ganita. Sige, magbaylo ta. Og tuod man, nagbaylo ang pari ug ang sakristan. Father, giunsa man mo si Mother kagabi? Unsa to sakristan? Murag di man madungog? Giunsa ni mo si Mother kagabi? Tinuod gyud sa Kristan. Di gyud ay madungog. Kung ang mga lalaki mao'y haligi sa panimalay, o kung ang mga babae mao'y kahayag sa panimalay, kaming mga bayot mao'y anay nga magkut-kut sa inyong balay. May adlaw kaniyong tanan ko sa pangalang Joanna, lumadlumulupyo sa usa ka barangay sa Mandawi City. Ang akong problema, kabahin kini sa akong pagkatao, ug ambot nga naglibog ko, babae ba ko, laki, sirina o di ba ka ukoy, ug ari masabtan ang tanan, ingon ilang dagan sa mga panghitabo. Nanay karing, gitog ko, ko nanay karing, dagan ako nanay karing. Oy, siya may kolor, ana apo ko. Kuan mo nanay karing, brown manay. Oy, sus, Mariusip, hala pag-iis kay igit ka na. Og sa kagabi niya mga kigalaan ko, gisugo ko ni Nay Karing na mapalit og suka dito sa unahan. Og miagi og ngit-ngit kayo nga dapit. Og ingning dagan sa mga panghitabo. Madali ko kay nagpaabot na rin si Nay Karing nako sa payag. Murag nabay, alino sa tao? Sa unay? Kinuo ko nahadlok ko. Magkanta-kanta lang kunuhay ko. Hawak kamay. Kuan di ay. Hawak lagay. Dili jud buhian. Magjupa ay. Excuse me, miss. Mayong gabi inoy. Tawagan ko Vernon, miss. Mayong gabi ini mo, Vernon. Pagkagwapa mo, day. Pagkasiksi. Unsa? Ayaw pag-alikis akong agianan, Noy. Vernon, nagdali ko, gisugo kong suka sa akong nanay. Day, pahagka ko, Davy. Nabuang ka? Uy, hupagang ati, uy. Joy, taday. Nabuang na siya, no? Dali ko, gisugo kong nanay nagdali ko. Utang buot palayo sa akong agianan. Pahawa. Ani, hagkanti ka, day. Ayaw, Noy. Joy, Ayaw, Noy. Ayaw. Umapamay kan, uy.
Uy, pero di amal kitukot. Og, adunay niabot nga pulis. Apan, awahin na ang tanan og nakuha gid ang akong pagbabahay. Pulis, kilugos ko. Asuman. Turay. Bang. Agay, oy. Sa diyan may abot na ko sa akong payag. Og, nakita ko sa palagway sa akong apuhay nga nabalaka kaayo nagtugay kong nabalik. Og, wala lang ko misulti niya sa nahitabo kanako. Og, usa ka adlaw ni anak, nagsukan ako, nagdigwa-digwa, og lain king akong pamati sa akong lawas. Og, dito mga kagalaan, nagduda ko na mabdos ko. Nga nagbunga gid ang gipuhat kinako sa way puawit nga brainwain. Og miadto ko sa usa ka mananagna, nagpatagna ko og inlinanggagan sa mga pangitabo. Unsa may resulta? Inkodensyo? Unsa may nagsabak-bagit ko? Oy, guy. Tinuod nagsabak ka. Kung sa hayop pa ang imong gisabak sama sa usa ka kanding. Tinuod ka inkodensyo? Nagsabak ko. Tinuod ko. Nagsabak ko. Positibo ang tag-an ni inkodensyo nga nagsabakit ko. Muna daw kanding kung sa hayop pa. Og milabay ang usa ka buwan, 2 ka buwan, 3, 4, 5, og usa ka tuig og tunga. Murag akong tiyan, wa pa man gid kini madako. Og mibalik kong inkodensyo og inlinangtagan sa mga pangitabo. Inkodensyo? Unsa naman? Unsa naman katuig og tunga ang akong tiyan? Apan, wala pa man ko mga anak? Ganalagi kong ipahimugson nga akong bata. Nga pisan binuhatan kini sa way puangit nga brainwain. Unsa naman inkodensyo? Oy, kalma lang kay Jonah. Akong nakita nga kani ato kanding pa kini. Karon, tuwaw na, sumayan pa. Mga kagalaan ko, usa kada kong milagro ang nahitabo sa akong kinabuhi. Sinan mo, nagsabak ko, hatid na magduha kapin, og agad magawasing akong bata. Og usa kadlaw ni ana, daw nagpati ko, suol kayong akong tiyan nagsakit, og mitagan-dayan ko dito sa mananabang. Usa ka bantugan nga mananabang sa among dapit, nga taguan talang sa pangalang Inkar Mending, og inganin ang tagan sa mga pangitabo. Inkar Mending, sakit na kagong tiyan. Sakit na kayo. Sige, hapit na, utong pa. Inkar Mending, kanya, migawas na. Kaluha ang imong anak. Kaluha. Salamat. Kaluha. Hain na sila. Hain na sila yung kaminding. Gusto kong matanaw. Kaaragay ang imong mga anak. Usa ka tubol nga gahi o usa ka igit nga lalay. Unsa yung kaminding? Unsa? Mga kakailaan ko, daw nahugno ang akong kalibutan. Sadyang nasayran ko ng akong kisabak nagdadala na ko sa akong tiyan suod sa 2 katuig og kapin. Unsa di ay katubol nga gahi o usa kaigit nga nanay. Pastilan ning kinabuhia. O kamo sa akong sitwasyon mga kagalaan. Unsa nga inyong bahadon?
unsa magibuhaton ako sa akong kinabuhi? Unsa magyud ko naglibog ko mga kagalaan ko? Og kini si Inday Jonah nangayo sa inyong mga opinyon tubag og katin-awan. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan ug ang Dios magauban kanato kanunay. Unsa tutoy? Tinuod na nga gikan gas Japan? Oh, tinuod na nan. Ang nistoryahan dito basta naira hinapuna. Pareha ng kutawi ko kape. Ang hinapuna na kutawara. Unya kanang hinapon sa adto dito. Tuara. Kanang hinapon sa gwapo. Akura. Kanang hinapon sa hapit na mamatay. Ikaw ra. Ayo, namoy bubble gum. Once again, it's in the pan and Orchid. Presenting Gus Mayulis. Halabitin. Pagkada ko sa bitin. Halabitin. Yeah, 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 yeah. Lakaw-lakaw ako sa kalasangan. Enjoy kaayo kay dagan kaayo kauban. Hala-hala nagsyagit-syagit akong kauban. Kay nakatulog di ay siya kong tatas gikugan. Maong nahadok na malik ni sa agianan. Huwag na malipig ice water dito sa tindahan. Ako nahasol gihangak kay gikapoy o dagan. Dagan, oh! Natakpan ako ang dakong bitin o gisulod na ko siya sa cellophane. Pag abot sa balay, ipagawas na ang bitin. Ang bitin! Hala, ipapapagawas na ang bitin. Hala, abli isulod na ang bitin. Kay basin makapaak ang dako nga pamaak. Maong abli basin masulag wakwak. Mura gikir-kir ang bangit magburot-burot. Mura pud og bayot nga gibun isa lubot. Kung gahi di ba pirmi utong-utong, di ba tambal ana kanang takas nga talong. Yeah. Kung gera-gera ang imuwang gipangita, kining armas kung bitin dili ni mahalata. Naunsa na di mo tira ang bitin kong dala. Hala-hala way duga dili na ni katira. Na ay watitimus bako kang maoy na adiri. Unyara daw ang bayad inighalin na sa lubi. Okay, sugdan na natong World War III. Andaman na ang 120. Pagwadya og CBO, sisisip ka buwak ulo. Nalupigan ka sa dakong bitin, kay ang imuhang dala mura ragbultin. Nawa nagmahay na ka, nanalaw na ka, oh. Hala, ipapapagawas na ang bitin. Hala, abli isulod na ang bitin. Kay basin makapaak ang dako nga pamaak. Maong abli basin masulag wakwak. Hala bitin, pagkada ko sa bitin. Hala bitin. Yeah, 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 yeah. Asa naman kakaroon, kay ang bitin ako ang pakanon. Maria Acha naman kakaroon, kay ang bitin ako ang pakanon. Yeah! Ipapapagawas na ang bitin. Hala, abli isulod na ang bitin. Kay basin makapaak ang dako nga pamaak. Maong abli basin masudlag wakwak. Maong abli basin masudlag wakwak. Bitin! O pang Manang Style. Manang Style. Ngano bang wala gihapon mausab si Manang? Dako na kay edad masuko pa og ignog tigulang. Ambot unsay sekreto hamis man gihapog paa. Ang nawong ay perting pulaha. Nagpabatag ster
Inat-inaton ang kunot aping hangtod tiil. Naiglota tayon nga sabon halakan amader. Humulig hay po ang samput mong napunog kirkir. Di madad papsmer. O tanawa, perting puti kulang pa, nudnuri pa, bleaching powder nga imong gi-order, tiplahan na, halaim na, tanawon tag di mo sudlot imong mata. O pang manang style, manang style, op, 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 op. O manang style, manang style, op, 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 op. O pang manang style, hey, sexy lady, op, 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 op. O pang manang style, hey, sexy lady, op, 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 op. Dunay style si manang di behind sa uso. Paglili mo sa Facebook niya kulba kaayog litrato. Pinakita pang likod puno rabain taos kunot na unsa man yak di maagwanta. May tableter, Samsung Galaxy ang dala punog cellphone number. Mga batanon ang ka-bird sige silang aper. Kusog raba mangdaot sa Twitter ang mga kurokongho. Oy, cybercrime law. Nightlife kada gabi, red horse tirada, murag dalaga, suko ang bana, wad anong gana, kan kahiser, bahalas mader, kung muulig hupog pagkakata sa parel. O pang manang style, manang style, op, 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 op. O manang style, manang style, op, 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 op. O pang manang style, hey, sexy lady, op, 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 op. O pang manang style, hey, sexy lady, op, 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 op. Tibal nong, hubog si manang nong, alsaha ang tiil, ako'y gunit sa iyang kamot. Ibundak nong, di na makaya nong, atong ipaligid si manang kay wa na ni buot, wa na ni. O pang manang style, sexy lady, op, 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 op. Pang manang style, sexy lady, op, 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 op. O pang manang style. You're still listening with Best of Tumpty and Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Dong, kadiyot lang. Ngano, padre? Kining, ako ang inyong bagong pari din, hey. Hain ang dalan paingon sa inyong simbahan. Tua dito, dre. Muliko ka sa tuo, disilya ka sa wala, mauna na ang among simbahan. Salamat dong ha. At tuwa ang mga tao nga padtuon silang tanan sa simbahan. Nga naman, dre. Kay tultulan ako sila sa dalan paingon sa langit. Wala man gani kakatultol sa dalan paingon sa simbahan, padre. Sa dalan na ba noon paingon sa langit? Dahil gusto ko nga mo gasto kanimo, daghan ka ayo ko kwarta sa bangko. Libre ka na sa apartment, may auto pa, daginuta lang in town ang gugma ko. Iyok suri lang, gugma ko di kabayran, mahalag mabutos apos utang. Kay putlipat kining akong kadungganan, dili og dili na ko bulingan. Dahil unsa ba ang type nga lalaki mo, dili ba gwapo man sa taon ko. Bisan ako
naputos na sa kunot o daghan nag-uban akong buhok. Iyo suluha kay diligyot ko madala ng anang imong mga bulada. Atong edad labihan nga lagyo ako bata ug tigulang ka na. Day, please lagi, ayaw akong bali-bari, himo alanggot akong sugar daddy. Lipaya lang, kinigugma sa tigulang, way balik kung imo kong hukhukan. Iyo dili ko bisan tuod o riko, mausik lang ang paninguha mo. Sayang baga nga kaming Pilipina, kusog magpahangon sa among kwarta. Day, sige na, kas og chiki imo na, bisan lang og jutay pahikapa. Kung dili mo, kaloy-on kining gugma, magpasol ka darling, magmahay pa. Iyo no touching bisan pag mag-unsa ka, ang gugma mo walay esperansa. Sayang taga kay ako Pilipina, kusog magpahangon sa among kwarta. Sayang taga kay ako Pilipina, kusog magpahangon sa among kwarta. Day, sugta na taon ko, day. Pahuway diha uy. May hambugira akong silingan, kung manyanggi pagsipay sakyan, litson kunog hamon ang iyang komprahon. Sa himan-himan ginamuslay sudan, ang gisulot niyang mga bestida, gikan kuno sa Hong Kong ug Amerika. Akong hikitan kundi in komprahan, sa ukay-ukay lang diha sa eskina. Kuno sugal dito sa Madyongan, murag si kinsa nga balik bayan. Kun mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamo puno sa alahas. Pagkakuma, di mo na makita, puno sirado, puntahan o bintana. Maglikay-likay na sa maniningil, kung masakpan, daghan o pasangil. Kung sugal dito sa Madyongan, murag si kinsa nga balik bayan. Kung mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamot puno sa alahas. Dili matago ang kamatuoran, nga ang isugal pulos di ay kinutang. Ang alahas mga fancy lamang, pulos lang pagkapit sa kinding bubble gum.
You're still listening sa atong Bisdak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Grabe po ng boarding house sa tulo man kayo ni bay. Saan ng boarding house ni bay? Tulo mang tubig ani. Usa man gusto nimong muto? Soft drinks? Sayawan sa aming baryo, orkestra ay nagkagulo-gulo. Ang kanilang mga instrumento ay luma na at sintonado. Ang drummer ay inuubo-ubo, hikain pa ang nagbabaho. Saksoponista ay mga gago, taga-turutot ay sira ulo. Trumpet ay kalawangi, parado at wala ng hangin. Trombon ay yupi-yupi na rin, ang taga-ihip ay bungal ang ipin. Nagalit ang mga barangay, orkestra'y kanilang inaway. Dahil sa kanilang tugtog na walang kabuhay-buhay, ipinalit ang hayop na kumbo, baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso, butiki ang nagpipiano, pusa ang organista, manok ang gumigitara. Ayos din ang aming disco sa tugtog ng hayop na kumbo. Nag-rock and roll ang mga daga, nagtsatsa ang mga palaka. Nagalit ang kabayong bakla, inalabaw na tumutula. Palakpakan ang surot at ipis, sa gagamba na nag-flying trapeze. Ayos din ang aming disco sa tugtog ng hayop na kumbo. Ayos din ang aming disco sa tugtog ng hayop na kumbo. Ang lipstick mo may kampat sa sibot og aping ko. Puwerte di ang lamia sa halok mong mahubog ka, murag malamon ka.
sulod ning botelya. Iso sister, asa mo gigamit ang pamada ko? Iso sister, nahurot ang lotion ko. Oy ana, ngano bang walay sulod ning botelya? Iso sister, asa mo gigamit ang pamada ko? Last night, last night. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal kanining dughan ko. Apan ma'am, gugma akong gipugngan. Tungod kay ako estudyante lamang. Oh my God, unsa kining gibati ko? I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahong. Ma'am, kunto ako sa classroom, absent minded ako in town. Wow legs ma'am, kung magsulat ka sa blackboard, sexy nga tan-awon ang imong sampot. Oh my God, kung sa kining gibati ko, I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahong. Wow legs ma'am, kung magsulat ka sa blackboard, sexy nga tan-awon ang imong sampot. Oh my God, kung sa kining gibati ko, I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahong. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahong. Bisdak Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 9, 8, 7, 6,
3, 2, 1. Autobots, transform! Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night clouds radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker ko nagpapahataw. Nagpapabayo sa dalamin ko't nagpapaloy. Nagwato oras sa ito matugtog walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang dahil mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakinggan na madali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Kinsa ka? Wakwak ko! Wakwak ko? Ikaw kadlo ka kan? Wakwak lagi ko! Patarong ba wakwak ka? Wakwak lagi ko! Tinood ng wakwak ka. Makita na ko birth certificate.